Good morning guys, alas 4 sa kadlawon na mata nagatang bata kakit-kit tapos si Jang tiil kay malibang man alas 4 sa kadlawon ja magkailo na mo na mamata na si Jang ja magduwa na magkukib-kib na si Jang tiil. Aksiyon dito si nagpiti-piti kay nagdasag rakit ang daghana ka jud tungkuan lamok. So as usual naghuwat ra gid mig mulamdag para makalakaw na mi tus plaza kay agdalton marang naglaan kasagaran sila ra nang duas undoy diyan na isahay mo apas ko kay mag-uu ko ba kay ba mo guys nalipay ko kay gabi nakadidi nas dalton og balik na pero mao lagi na nudyo lagi pud kay gamay ra may ijang nasupsup mga 2 ounces ra siguro diyan anad man siya nga 5 to 6 ounces ijang madidi balik na gang breast milk pero di pa jud totally press before mga ara gid kadaghan ba ning gamay lagi pero bintahan ala magjud pud ni kasi sa katong 1 week gikan ko na operahan nga wa gajoy mo to nanakit na laman jagang nipple nagpinislit kay aron laman jeng mugawas bito tong mga kanang to nga ginagmay kay aron digit ko mawadaan basta mula na gani Medros Plus agrap ang dako ano jeng smiley dalton pero grasya bas Ginoo guys ining mata jud ni jeni kabuntag di jud namihilak magkataw-katawran na si Jala may kajug ang pamati kay ismailan ko ja mag-dim light ra mamig magabi kay aron laging makahibawas na nga gabi ina aron di magpalabig duwa anja ining makakita sa sang naong lamo smile aron lami smile oy. Good morning everybody, today is 5 months old nagatang tonton. Happy 5 months old tonton. Sunod buwan mo kaon na na sunod habhab na. Mo habab na sunod buwan? Ha? Ansam nang jampir wa na sa pusapon jampir kay alimuot. Oh lagi, mo habhab na sunod buwan oh. Yihi, mo habab na sunod buwan. Wala kong baji mga angkolog ante. Ano man kutas na? Kutas na. Giandaman naman na oh, pamahaw. Ipadjud ka supply gang breast milk kung balik pero nakadidi na ginagmay ra hang mix kay di matabang oh. Si yoyo pakaon nimo. Yoyo magpakaon. Pugi. Isa man ni. Tiil. Pa man kurog lagi. Di pa nakaduwa pa pasikan so. Ini pa. Hoy, ang liog, arang himo siya. Arang himo siya liog. Na. Nahata, hapin. Kumati job, kumati. 5 months na, halaga yun. 5 months na. Nagsugod nagpabudjag na rin mga bisyo. Ganina nanuso na pag ganina kay gamay ra laging basas isang dayapir nga rubos nga rabos artiha. Di man dyan maihiag kaduha. Igor ra gajigi. Humid o gamay wa na nanuso na. Tug man pud sa paggaman kay alas 4 lagi mamata. Wakwak lagi na sa ay. Wakwak mang katon, wakwak na. Wakwak mang ko mga tiya og tiyo, mga yoyo og yaya. Hay. Nya pud manujo na pud. Hoy, nujo ay ha. Naara bagyapo ginamos diha. Palitan na mo balbakuha. Ha? Nanunga na gajud king. Oh, hapit na jud mawrot ta ginamos. Gamay na mo lagi ni nabilin. Oh, lagi tagi sa asawag Domingong adlaw kay dah way kapanabo. Pero mo rin sa kagungo, tiri ko pud. Wa, may agas pud. Mga kagwangan ni Odi sa kanina may gabi nanungkap ko nagkaan ko sang lactation cookies kay nagpalaban na kong lactation cookies kay basindig mo kasag balik. Oh, di sa sila gikan gabi Tsa, nagsapag sabad. Kung nga na, tanawag na sa bata. Saan na? Maramang gadyan na maili. Alam mo dyan, nag-agad yung naon. Saan nang gadyan? Lihot pong kamot. Lanpas kamot. Agasa. Mga naon. Saan yung mga tuhanan? Hindi saan naman nila maili gabi Tanasi ko na ni ako yung space. Sini mata nagasa. Sini itak na. Ngisi-ngisi man. Dalton is taking a nap. Puan anak ko hagkat nung ngisi-ngisi si Zana daw magubuti ni. Taking a nap ang baby boy pag magligo. Giganahan na to. Maramantang ko bungo. Mo koy lakaw karon gahapon na busy ko gahapon kay daghan ni gilakaw na koy i-try nga lactation cookies nagpalaban na gud og lactation cookies kay di magsilbihin na yagaho ang supply hindi maluwi kung dalton ng gabi wait sa
mata ko ni Julia. Yeah guys. Wa pa nina na ma-open. Ang patilawon si Yaya kay pwede ra man ni ukuan. Moringa plus extra boost. Kay daghan man pining review gikan ni siya sa to. Kalimot ko nga. Basta kay sikat ni si Jang kuan. Ano siya dani? Superfood healthy snack. Malkies superfood. Dili ko natang tilawan Queen. Kari murag kamunggay jud pure kari ko nang usa. Karing choco. Nga may nakaswat nga seal of freshness. Wa pa may nagiabrihan. Nagbutang ko polygel sang ko na practice lagi ko kay anong ma-refresh ang skills kay mag-service ko. Ang ija kay grabe mamakakumrok ko kung kabaw. Adya agahang mga dual form kay gagmay. Yan ang gagmay ra. Managi ka na sa sunod dala mag-ija o maabot na itong kanang uban nga supply. Kung kaya nag-andam kong supply ko para makaservice ko. Talaga ko na. Abri. Kaya nagpalit. Halos tanan ng tagaan na guys. Puro na laman mga pang-lactation dahil lactation spread. Mga snack ta. Yung palaman sa pan. Hapon nabantagan sa kagalingan karon pag mag-upira di nakaadyo ko nga nun pero nitambo ko pag siya na nagkaon yung magkain ko luto ang gamaya ba or siguro 1 cup nami katong isa kay buwa mga latbe pagkas na naman sa kugaan wak ko gana wak ko appetite ba pero matinga ko kay wak ko appetite pero ang nagkaan ang braso na nang buko ha sugod na apsa na ganit ko ni gamay naman tani ang braso sa una no karon wala ka ko ni saan na so kani yung tak makatabang yun na kaya nagpalaban nagkijikudan ni kay diyan makaya malikos bata gabi nakapag-breastfeed ko ni Jah lungi kuwangan na si Jah kuwangan kay na may agas kasi na mag-agas pero kuwan ba gamay pag isang volume ba mga 2 to 3 ounces ra oatmeal ko din na oatmeal cookies mga kuko na nga ka ang pang praktisan lagi mo pag pagkahimula bangkir ng buok bangkir kamungal kamungal oatmeal ano lang yung regalo Ava's Kitchen mag-steroid kailan yung ang kuan ang maintenance okay ba na ini blood test na masunod na balik check up yan hinirli ko kuan wa man po ko gana mo kaon sige gamay na lugang kinanan nambot mo ko kaon lang kinan ang grande gana kadyo katong hyper pa ko halos maurot na sa kanigo kumalambok diyan ta namin tatay usudan kana to dun sa ni shrimp og dinuguan aga bitong sanina guys na nagabusot-busot nagagigipang kuan minis umigas sa tubitos bang ba gibilin na yung mga umigas baka na yung mga magsinina oy nay sinina ang ganahan sila mukaon tanaw sayang lang mo ni lamig ra ni kita tay kay nang labang basta tayo undoy ako maghay-hay bong ilok lagi dan ha bong ilok ikaw ka kay lugo bong ilok Ngatang rin Dalton ko. Mag-ilos si Dalton kay grabing sintununan bata liwat nimo. Ikaw, ako kay di mo kasi sintunan. Hi, Tay. Say hi to the vlog. Hi guys. Hello guys. Musta naman? Oy, nami content sa Facebook. Sana mo to sa mong vlog sa Facebook. Kakaning YouTube kay upload na yung our daily life. Mostly our daily life. Ang mga content ang ibutang sa Facebook. Kumot lagi gilabang tatay ron. May time nga bahong lainin bahong iro karong humot. Unsay magibutang nga kuan doy? Bani gibutang nga daw ni doy? Daw ni naman hindi sa bulsa. Humot bitaw basta. Na. Humot. Ako yung ilong kay maniwas sa nila. Diyan lagi na ng ilong. Ilong. Ilong na lagi.
Oh, aran ka bisi. Bisag sana na lamang pang duaan. Hoy. Aran bisi ana na ho. Anong sana ba ni? Dalton. Oh, Dalton tanawas na Dalton nagtuto pug singot. Sila ka mga batang gamay.